Bikaka! Oh, mana nabikakad ako. Nasa ka diha? Umana. Masayo man ang lantawar ako niya akong sundang na pangag. Grabe po na yung mga bulldog perting gahiya. Amin na nga sabi. Lasar! Dali, Bing, kaya itong tulion si Cardong. Ay, tara oh. Ay, Cardong! Oh, naunsa naman na inyong mga dagway, mura na makagalbularyo. Ayaw na sige pangutan na diha. Kabalo na kaon sa iyong buhaton karon. Unsa man inyong buhaton sa kuha, nagdala man mog sundang ug martilyo gatsa diha ah. Ayaw kabala ka diha, Cardong, kay ato nang baklason imong ringkot. Unsay ringkot gud oy? Sas, paatik-atik pa jud ka nga piso trabaya ka. Naog diha kay tanggalon nato ng imong tiktik. Unsay tiktik oy, unsa man ibot pasabot ninyo di ay? Di ba pisot man ka? Oh, pisot ko unsa may labot ninyo. Mao gani no, aron dili na ka mahadlok sa mga babae. Pagpatuli na. Bitaw Cardong, kompleto na gamit oh, napa jay alcohol. Unsa? Imuha kong tulion? Dili ko oy. Ngano mahadlok man ka, pisot pud siguro imong papa. Bitaw Cardong, pagpatuli na, o pisot to imong papa, apil na. Ngano inyo man ipakialaman ang akong binuhi nga wa man ni nangilabot sa inyo ha. O dili ka magpatuli, walay babae nga makagusto sa imo ha. Bitaw Cardong, sayang kayo, dako ba yan na imong balanghoy ato nang panitan. Kahibalo day mo manuli. O kabalo ay manuli ay manggani akong papa og lolo. Bitaw Cardong, akong papa gani, iyang lolo nagtuli. O tinuod ka manuli ay day imong papaglolo niya ikaw nakatesting nakagpanuli. Wala pa, pero nagatanaw man ko sa akong papa sa unag manuli. Wala pa day kakasulay panuli subot pasabot. Himoon day ko ninyong praktisanan. Ayaw ka bala ka, ako'y bahala. O dili sa ko magpatuli kimi oy, maulaw ko sa inyo ha. Ayaw ka ulaw, ako man ang kortinahan. Unya naday mo'y dala. O na, kaayo. Dara o. Ato ra nang isunod diri ay mo ang balangoy aron dili makita ng itlog. Unya pagkahuman, ato dayon ng hiktan aron dili modagan imuhang buldog. Ni, mao na inyong buhaton sa kuha. Oo, mao gani na no. Dali na. Mahadlok mo ko anak kimi oy. Ayaw kahadlok, kami bahala. Nya asa man ta dapat magsugod. Dito asa pugon oh. Tara, dali ato nang sugdan. Kay basig magabi na dali. Hindi kayo kay. Maulaw mo ko sa inyo ha. Uy, babae ang mutuli. Sige lang kayo, kami ra bitaw na kabalo. Di ba lalaki man ang manuli dapat? Sige lang good kay wala bitaw kabalo. Kami ra. Ay, kabala ka. Kay pagkahuman ni magtuli. Aw. Perte na kayong hungawa na. Dali na, tara. Dali. Maulaw mo ko sa inyo. Nya asa mo ko napitan eh. Diha o, lingkod lang diha. Kay ako nang sugdan. Asa napitan diri ha? Oh, dali na. Tara kay mo dali. Oh, sige, plaster na ko. Dili ing ana. Ato bang diri? Ha? Ato bang diri ba? Lisod pud mo ang lubot ang tulion. Oh, sige, matubang ko. Pagdali. Ana akong porma. Oh, nya, ikaw Bing. Ambi na ato ang mga materialis diha. Oh, dara oh. Ambi ang isa dayon. Oh, unsa pa man imo ang gihulat? Plaster na. Naka-plaster naman ko. Ipagawas na imo ang balangoy. Unsa man day imong buhaton, imong dukdukon ang akong buldog. Oh, dili. Ang kaning martilyo mo ni akong gamiton panghapak. Oh, sige, ako na ipagawas. Oh, diara. Palihog ko sa kurtina. Kimi oh. Oh. Ambi ng tali. Nya, ato na sudan. Ali dire kay. Alalay ka, gunite. Sige, Kimi. Asa ang alkohol? Pastilan, unsa man ning pastistanan eh. Sige. Bikaka. Oh, muna nabikakad ako. Nasa ka diha? Umana. Sabi diha, wag ganin nadutlan. Ato kasbon be. Wag dyan nadutlan ba? Tama na, dili na makaya. Grabe. Dili, makaya kutsilyo. Amin ang sundang be. Pastilan. Uy, taysa, unsa na naman pud na? Sundang, kay dili man na madutlan og kutsilyo. Sa kadagan nga sundang ka na, pagin nga gitaya naman na. Ayaw ka bala ka, kay daghan na kayong natuli ani. Kulbaan mo ko anak kimi, uy, kay gitaya na maguna, basig matitanos ko na ba? Ayaw ka hadlok anang titanos. Sige, plaster na, kay ato na sugdan. Umana. Masayo man ang lantawar ako niya akong sundang na pangag. Grabe po na imo ang bulldog perting gahiya. Amin na nga sabi. Lasar! Opo, unsa no pud na atsa. Unsay pagtanaw nimo ni akong buldog kahoy, wala man ta nagsabot nga imuha ng bugaon. Ayaw na, sige, giyaw-yaw diha. Plaster na. Wala ko'y kalipay. Grabe. Dili jud makaya perti jud gahiya sa imo ang bulldog. Naapil pa ako ang atsag kapangag. Tama na kimi, dili na magaya. Grabe sa nimong atsa, wa pud nimo nagibaid, perti mo pud nang hapula. Hilom diha, kadali lang kay atong alkoholan. Kay ako na ni ipatiwas og pangag.